Sadya nga gisaulog sa learners with disabilities sa Davao City National High School ang United Nations celebration kung asa mi parada pa sila. Suot ang tradisyonal nga kasuotan sa nagkadiyang nasod. Usa matud pa kini ka pamaagi aron mapalambo ang ilang katakos aron nga maandam na sila sa pagpangimpleyo sa umaabot nga panahon. Ari ang report ni Argil Relator. Suot ang tradisyonal nga kasuotan sa nagkadaiyang nasud ni parada ang learners with disabilities sa school ground sa Davao City National High School agi pagsaulog sa United Nations. Dunasab sila'y presentasyon, diin ilang gipakita ang ilang talento sa pagkanta uban sa pagiya sa ilang SPED teachers. Usa lang matud pa kini sa mga pamaagi aron mas sa palambo ang nagkadaiyang skills sa learners with disabilities sa maong eskwelahan. Ang goal manggod sa special education is to mainstream our learners in the future, our learners to the society or communities. And we want them to develop their full potential, and we want them to become holistically developed individuals, physically, in terms of cognitive, social, physical, and self-help skills. Nag-edad 15 hangtod 24 anyos ang learners with disabilities sa high school ug target nga makatrabaho na sila sa edad nga 25 o dili baka malambigit sa entrepreneurship. Dapat ang uban makaadto college katong nasa mainstream, ang uban nga dili kaadto nana sila skills in the ang school man gud naga-offer og technical vocational skills based on the interest, abilities and needs of our learners. Naanay partners ng establishment ang Davao City High sama sa mall kung asa mamahimong makatrabaho ang ilang learners with disabilities. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.